Hello mga boss. So, good afternoon. So, muna itong gitrabaho karon og dumlog, no? So, bali, ikatulo na tang mekaniko ni check ani mga boss. So, karon ang issue daw ani, pag unang check nila, so daghan na gid wala pamalig sa mga mekaniko mga boss, daghan ka mga coil, daghan spark plug na. Ipailisan sumuro gihapon. So, karon mga boss, nangita og lain mekaniko sa busing, so nai-refer na to. So, kita naka-refer ani mga boss. So kung nato na siyang gi-check, so gi-check na to yung timing boss, suporting layo ah. So karon natong nataw na yung timing, no. Wala natong nataw yung kabel nga busing eh. So ato na siyang gi-testing karon, atong gi-retiming. Iusab na to ang timing nga busing, no. So mo na siya. So magkaalaman na rin mga boss after na to nataw ang timing belt, so ato na siyang pandaron. So ganina gahi pandaron ug di nimo tagagasundador, so di gid siya maandar. So testing na to start mga busing ha. Atong i-on na ta kusog siyang bomba. So gitistingan mo ko na ito siya mga boss, kusog yung bomba nya, nag-low power siya nya, hard starting di siya mo andar, di nimo tagagasundador. So karon mga boss, after na to na check yung timing, so di na to tagagas, di oras na siya start no singo. So ganina wa ni mintor mamatay siya buhian yung hard start. Yung karon to singan ug unsa na reaction na kung mo andar ba. Start. Kita nyo nga boss, i-andar na siya. So taas yung gimmer na, i-andar na. So timing lang ang problema mga boss. So ikatulo na tang mekaniko ni check ano eh, pero ang problema timing lagi ay. So maano yung boss oh. Kita nyo nga boss, atong pagmon, atong bandaron. So wala, andar na boss. So timing lang ang problema ano mga boss ay. So yan, andar na oh. Timing lang problema mga boss, nalugog kung gano'n sa baha. Ito na siyang itikapon mga boss, kaya kung siyang itikapon. Timing rin. Timing ra, ang map sensor ko ana, ano? Taas bagi kay minor.